hangry po ang Ginoo nga iya kang encounter. Pati nga ng Diyos. Grabe ang mensahe sa Ginoo karon ng kahaponan. Kung tanawin mo ang Biblia, ako yung sa kalibro mabasahon sa Biblia. Samtang mag-background ng Psalms. Ako yung sa ka-chapter mabasahon sa Biblia. Kailan ka, kung sa Biblia ay nako pag-encounter ang Ginoo. In the book of Jeremiah chapter 29, verse 13, ayon siya. Mangita kamo kanako, ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. Usbo nako, gusto ba nimo ma-encounter ang Diyos? Gusto ba nimo ma-encounter karon nga kahaponon ang iyang pagpabuhat, ang iyang balaang Espiritu Santo? You believe this? Just close your eyes. Close your eyes. Right now. Close your eyes. Close your eyes. Right now. Close your eyes. Mangita kamo kanako, ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita nako. Karon nga hapon, I tell you, church, heart to heart, mind to mind, spirit by spirit, istoryahin ang Ginoo. Just close your eyes. Hallelujah. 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 Let's sing the song, "This is my desire to honor you, Father." Just raise your hands today and close your eyes. Mind to mind, spirit by spirit. Ablihan ka sa Ginoo. Karon ang kahaponan. This is my desire, Lord. Napagipangandoy. Napagipangandoy sa Ginoo. Oh God, this is my desire to gusto kang gamitin sa Diyos? Just come forward. I pray for you.